Mayong adlaw kanatong tanan, nanukad gikan dinhi sa Sugbo TV Studio. Ako si Paula Mendoza, ug kini ang programa nga maghatod kaninyo sa labing uwahing panghitabo ug kalambuan dinhi sa atong lalawigan. Kini ang balita sa Sugbo. Nag-unas sa mga balita. Miluwat na og executive order si Gobernador Gwen Garcia nga nag-umol sa Task Force New Normal isip pagpangandam kun libkaso na unya ang enhanced community quarantine. Ang dugang detalye gikan ni Sheila Gravinez. Miluwat na og executive order si Gobernador Gwen Garcia nga nagporma sa Task Force New Normal nga maoy muhanay sa angay nga mga buhaton sa panahon nga libkaso na ang enhanced community quarantine. Ang task force langkuban sa mga ahensya sa gobyerno ug lain-laing mga hugpong sa mga magpapatigayon ug individual nga makatabang alang sa pagpanday og mga lagda ug polisiya kung ipatuman na ang General Community Quarantine kung GCQ gikan sa Enhanced Community Quarantine. Ang mga sakop sa task force kinahanglan mo duso og inputs ngadto sa buhatan sa gobernador karong Biyernes, Mayo 8. Kini mo'y magsilbi nga tamdanan kung unsaon maminusan ang pagkatap sa Coronavirus Disease 2019 kung COVID-19, kung sugdan na pagpatuman sa GCQ o unsa ang pagabuhaton aron mulagsik pagbalik ang ekonomiya. Si Garcia ang chairperson sa task force, samtang vice chairperson si Attorney Rory John Sepulveda, consultant sa gobernador. Ato sa labing unang tigom sa task force ni adtong Martes, Mayo 5 sa Kapitolyo, gipasabot sa gobernador nganong apil ang mga ahensya sa kagamhanan tungod kay dako kayo sila og matabang labi na sa regulating functions ug paghimo og mga polisiya. Gipaapil usab niya ang mga hugpong sa mga magpapatigayon tungod kay sila ang eksperto sa pagpabangon sa ekonomiya nga labihang naapektuhan sa COVID-19. Back on its feet again. Kay lukapa matatanang girl. Iuna sa natong pagsalpar sa kinabuhi. But there has to be a point in time when we can confidently say we can do both. Pwede na nato. We minimize the risk and we revive the economy at the same time. So that is the way we shall be going. We have specific time frames because from now until the 15th of May, we have scarcely 10 days. Lakip sa mga katungdanan sa task force ang pag-develop og enhanced countryside development plan nga maghatag og gibug-aton sa pagpalambot sa produksyon sa agrikultura sa matag local government unit. Sila usab ang gitahasan nga mo-formulate og bag-ong normal nga workforce og workplace management plan nga ipatuman sa pribadong sektor. Sigun ni Land Transportation, Franchising and Regulatory Board LTFRB 7 Director Eduardo Monte Alto Jr. nga 30% lang sa mga publikong sakyanan ang tugutan nga makabiyahe atol sa GCQ diin mga bus ang prioridad nga padaganon. Si Department of Education 7 Director Dr. Salustiano Jimenez Jr. ni Butiag nga andam na sila sa Learning Continuity Plan diin ang paagi sa pagtudlo sa mga bata ipahaom sa ilang mga eskwelahan ug hayan 15 ngadto sa 20 na lang ka mga estudyante ang sulod sa usa ka klase. Ang mga negosyante nga niapil sa tigom nipadayag sa ilang suporta sa gitinguha sa gobernador nga enhanced countryside development ug andam sila mohimo sa ilang bahin aron molambo ang ekonomiya sa kalungsuran sa probinsya. Some of our members responded positively to the plan to do the enhanced countryside development. In fact, we have gathered some inventory of land that can be converted to planting of agriculture. We have lots of options, and we finally concluded that with the support of the government, we can actually do it. We also have to remember that we, businessmen and Cebuanos alike, are all very innovative. Would you imagine 15 years ago, you cannot see any BPOs here? No, it is just the thing that we just tinkered up by a group of businessmen from the chambers. No? It's just a matter lang of how the businesses like us from the chambers, we will learn how to innovate. All we need is the parameters, the rulings, and infrastructure needed. Kahit Pilipino ko, no, especially Cebuano,
bisan unsa pa ang imong buhaton molusot kung mangita yung paagi. And then they said that in line with those program, the Cebu Filipino Chinese Chamber and most of our members are willing to support that project. Samtang gipahibaw ni Police Regional Office PRO 7 Director Albert Ignatius Ferro nga nikunhod og 70% ang gidaghanon sa mga krimen sa tibuok Sugbo samtang gipatuman ang enhanced community quarantine kung itandi sa samang panahon sa miaging tuig. Sumala ni Provincial Board Member Kerry Shimura nga muduso siya og ordinansahon ngadto sa Hunta Provincial aron mahatagan og ngipon ang executive order ni Garcia alang sa katukuran sa Task Force New Normal. Alang sa balita sa Sugbo, kini si Sheila Gravines. Misugyot ang Department of Education nga 15 na lang ka mga tinunan ang tugutan sulod sa usa ka classroom aron aduna gihapoy social distancing sa panahon nga ipatuman na ang new normal sa mga tunghaan. Ania ang detalye. Subay sa pagtransition sa probinsya gikan sa enhanced community quarantine ngadto sa enhanced countryside development, giumulasab sa Task Force New Normal sa probinsya ang mga lagda nga sundon kung abrihan na pag-usab ang klase. Si Department of Education 7 Director Salustiano Jimenez mi-endorse sa Learning Continuity Plan sa DepEd ngadto sa task force nga mao'y basihan sa pagpahigayon sa klase taliwa sa coronavirus disease. Nalatid ni ini nga 15 lang ka estudyante ang kinahanglan anaa sa usa ka classroom aron mapatuman gihapon ang physical distancing. Puli-pulihon sab ang schedule sa pagsulod sa klase. Adunay muskwela sa Lunes, Miyerkules ug Biyernes ug adunay magmartes ug Huwebes. Si Provincial Schools Division Superintendent Marilyn Andales nagkanayon nga ila pang gisuta kung asa ibutang ang mga estudyante kansang mga eskwelahan padayon pa nga gigamit isip isolation center o quarantine facility sa mga LGU. Apan iyang gipasalig nga sa dili pa magsugod ang klase sa Agosto 23 nga mao ang gitakda nga petsa sa DepEd, mapangitaan na kini og pamaagi ug ma-orient na ang mga magtutudlo sa new normal nga pagtudlo sa mga eskwelahan. Samtang ang Commission on Higher Education magpatuman og flexible learning system diin adunay online ug offline nga klase. Kini aron padayon nga makat-on ang mga estudyante bisan pa man og anaa sila sa balay. Nagpahigayon na sila karon og consultation aron masuta kung unsay haom sa matag eskwelahan. Daghan kaya dili mo ka-afford, so may disadvantage yun taon na sila disadvantage na daan, usang mo ka disadvantage. Alang sa balita sa Sugbo, kini si Paula Mendoza. 30% na lang sa mga sakyanan ang tugutan nga mobiyahe kung ipatuman na ang General Community Quarantine matud sa kadagkuan sa LTFRB. Ania ang report ni Sheila Gravines. Kung ipatuman na ang General Community Quarantine dinhi sa Sugbo gikan sa Enhanced Community Quarantine, 30% lang sa mga publikong sakyanan ang pabiyahion una sa tulo ka mga syudad sa Sugbo, Lapu-Lapu ug Mandaue. Prioridad nga pabiyahion ang dagkong mga bus nga mao'y isyuhan og special permits sa Land Transportation, Franchising and Regulatory Board kon LTFRB 7. Kini ang gipahibawon ni LTFRB 7 Director Eduardo Montealto Jr. ato sa labing unang tigom sa Task Force New Normal niadtong Mayo 5. Matud niya nga ato sa ilang workshop ang Cebu City, Lapu-Lapu City ug Mandaue City ang niilas sa mga ruta nga gamiton sa mga bus. Tungod kay dili na ang naandan nga mga ruta kaniadto ang ilang subayon. Dunay pasiuna nga 200 ka mga bus nga pabiyahion sa tulo ka mga dakbayan. Then all the deployments, all the public vehicles in hierarchy. Pasabot, basis lang sa. Kung kulangon na siya along the way, sunod na to itong modernized jeepney. Ang murag daog kwan. Makita niyo nga blue, ano siya. Then to follow na ang all others. UV Express, and tourist transport. Ang taxi, may possibility after 1 week, kung TNVS, ato gihapon na silang i-deploy depende sa demand. Ubos sa Memorandum Circular No. 2020-017, gimando ang hugot nga pagpatuman sa physical distancing, diin 50% lang sa kapasidad sa mga pasahero sa mga bus
ang tugutan nga makasakay. Dili usab pasakyon ang mga pasahero nga dili magsulob og face mask. Ang driver nga makalapas niini pamultahon og labing menos 5,000 pesos. Tungod kay limitado raman ang pasakyon nga mga pasahero, musaka og gamay ang plitihan sa mga bus. Alang sa ordinaryo o dili di aircon nga mga bus, gikan sa 9 pesos, mahimo ng 11 pesos ang plitihan sa unang 5 ka kilometros ug dugang piso o 85 centavos sa mosunod nga matag kilometro gikan sa piso ug 50 centavos. Kung di aircon ang bus, gikan sa 11 pesos, mahimo ng 13 pesos ang plitihan sa unang 5 ka kilometros ug dugang 2 pesos ug 20 centavos sa mosunod nga matag kilometro. Sumala ni Monte Alto, ubos sa GCQ, ang tanan nga mga transaksyon kay ipaagi na sa online ug way bayran ang paglukat og special permit. Ang bus nga masakpan nga nagbiyahe nga way special permit ug maisip nga kolorom kay multahan og 1 milyon ka pesos. Kadto lang dunay consolidation, korporasyon o mga kooperatiba ang maisyuhan og special permit kay dili nahatagan kadtong individual franchise holders. Sa dili patugtan nga makabiyahe ang mga bus, kinahanglan nga inspeksyonan una sa safety officer ang mga driver, kinsa ipaubos sa thermal scanning. Sigon ni Monte Alto, wala pay bus nga tugutan nga mobiyahe sa probinsya sa Sugbo, bisan kun ubos na unya kini sa GCQ. Tungod kay basin dunay local government units nga dili mo pasulod didto. Nanay among plano kay pag among pananghirang LGU nga okay pa sila magpa-deploy taong cross border, amo din i-deploy ang mga units na among pangayuan og endorsement ang LGU province. Endorse sila nga allowed kami mag-determine og pila ka units. Alang sa balita sa Sugbo, kini si Sheila Gravines. Kapin usa ka gatos ka mga Sugboanon nga na-stranded sa laing probinsya ang makadawat na og hinabang pinansyal gikan sa Kapitolyo. Ila kining madawat pinaagi sa mga money remittance centers. Ania ang dugang nga detalye. Nakadawat na og financial assistance ang 105 ka mga stranded Cebuanos nga natanggong sa ubang bahin sa nasud tungod sa enhanced community quarantine. Sa kapin-2,000 nga ni message sa Stranded Cebuanos Assistance Center Facebook page, 1,200 ang giprocess nga applications ug dulan 500 ang na-reject tungod kay anaara kini sila sulod sa dakbayan sa Sugbo, Lapu-Lapu ug sa probinsya. Giklaro ni Gobernador Gwen Garcia nga ang maong ayuda alang sa mga Sugboanon nga na-stranded sa ubang probinsya sa nasud ug dili sab kwalipikado kadtong mga Sugboanon nga dugay na nga nagpuyo sa laing lugar sa nasud. Unsa ang pagka-stranded, ana? Naatay mga examples ang gi-fill up nga forms o mangutana sa question, your permanent address in Cebu. Ibutang niya address niya Tungkil, Purok Hasmin, Tungkil, Minglanilla, Cebu. Address sa imong current location, Purok Hasmin, Tungkil, Minglanilla, Cebu. How long have you been in your current location? 23 years. Na-stranded siya sa Minglanilla. Unya, di ba klaro man ni? Nga, kaning ato ba? Nga tabang, para stranded Cebuanos. Minituad laing lugar, no? Gipasabot usab ni Garcia nga dili siya mamahimong magpahigayon og mercy flights alang sa mga na-stranded kay wala kini nalakip sa iyang gahom. Ang pagpalarga sa mga OFW paingon sa Sugbo, pagbuot sa nasudnong kagamhanan ug dili kini sa Kapitolyo. Dugang pa niya nga ang pulisiya usab sa nasyonal nga pangagamhanan nga walay ports nga ablihan alang sa domestic travels gawas sa mga cargo. Doon na ba mo igong higayon ato nga manguli? Kung tinuray gud mong diri mo namuyo, ha? Kay kung mahinumdo mo og kana og maminaw lang sa mong balita, ni atong panahon na dako na ka itong balita nga gisira na sa presidente ang Manila. Wala nay humanyag announce murag after 48 hours ba to? Wala nay air, land, and sea travel sa Manila. Apan, abierto pa ang Clark, abierto ang Legazpi, ug nagpadayon pa ang sea travel, sa ubang mga puerto, ubang mga ports, padayon pa. In reaction to that,
Kita sad ni sira na ta, pero wala diha-diha. Dili nga ingon karong orasa sira. Itagaan to nato og 24 hours, 48 hours, 72 hours. Ang pinakadugay gyud nga nagsira ang atong seaports. Nagpadayon gihapon ang sea travel aron makapauli ang mga Cebuanos. Ako lang gyud pangutana ba, wa man mo manguli. Ngano wa man mo manguli? Ang kumpleto nga lista sa una nga batch sa mga beneficiaries makita sa Stranded Cebuanos Assistance Center ug sa Sugbo News Facebook page. Wala pa gipahibalo sa gobernador ang kantidad nga madawat sa mga stranded Cebuanos. Madawat kini nila pinaagi sa mga money remittance center. Alang sa balita sa Sugbo, kini si Paula Mendoza. Isip tubag sa mga nangreklamo nga mga stranded Cebuanos, gipasabot ni Gobernador Gwen Garcia nga ang pagpauli sa mga seafarers dinhi sa Sugbo programa sa nasudnong kagamhanan ug dili pagbuot sa Kapitolyo. Ania ang report. Giklaro ni Gobernador Gwen Garcia nga pulisiya sa nasudnong kagamhanan ang pagpapauli sa overseas Filipino workers kon OFWs dinhi sa Sugbo gikan sa Manila. Taliwa sa hulga sa Coronavirus Disease 2019 kun COVID-19. Gisulti kini sa gobernador aron masabtansan ng reklamo nga mga Sugboanon nga nangatanggong sa laing mga dapit gawas sa Sugbo human wala na tuguti ang domestic travels ug hugot usab ang pagbantay sa mga borders sa lalawigan. Ang pulisiya karon standing national policy wa pay abrihan nga puerto. Dili pa mahimo ang domestic travel unless essential ka. Doktor ka ba? Ikinahanglan ka sa operations? Cargo ba ni? Cargo, gipadayon. Apan, pasahero, wa pa. Bisang hain. So, do not blame me. Ayaw ko ninyo i-call out. Kay nganong wa gyud ko mo arrange og tawag ra ba ninyo? Mercy flight. Kay magpa-repatriate sad mo. Dili na. Mahimo na ko. Overall, nasudnon ni nga pulisiya. Wa patugtik. Gipasabot sa gobernador nga maong giuna og pabalik ang OFWs nga gikan sa gawas sa nasud tungod kay giila sa gobyerno sa Pilipinas ang ilang dako nga natampo sa ekonomiya sa nasud. Gidugang ni Garcia nga gihatagan og igong panahon nga makauli dinhi sa Sugbo ang tuas sa laing mga lugar sa wala pa srad-i ang mga pantalan ug wala na tuguti nga makabiyahe ang pasaheroan nga mga barko ug eroplano nga gikan sa bisan asang dapit. Doon na ba mo igong higayon ato nga manguli? Kung tinuray gud mong diri mo namuyo ha. Kay kung mahinomdo mo og kana og maminaw na sa mo balita, ni atong panahon na dako na kaitong balita nga gisira na sa presidente ang Manila. In reaction to that, kita sad ni sira na ta, pero wala diha-diha. Dili nga ingon karong orasa sira. Itagaan to nato og 24 hours, 48 hours, 72 hours. Ang pinakadugay gyud nga nagsira ang atong seaports. Nagpadayon gihapon ang sea travel aron makapauli ang mga Cebuanos. Ako lang gyud pangutana ba, wa man mo manguli. Ngano wa man mo manguli? Samtang matud ni Garcia, nag-usab og protocols ang nasudnong kagamhanan diin ipaagi na og polymerase chain reaction o PCR gikan sa rapid diagnostic test kun RDT ang pagtest sa OFWs nga tuas sa Manila sa dili pa sila papaulion dinhi sa Sugbo. Kini human dunay OFWs nga nagpositibo sa COVID-19 bisan kung nagnegatibo sila base sa resulta sa RDT dito sa Manila. Niadtong Abril 28, kapin 200 ka OFWs ang nahiabot dinhi sa Sugbo sakay sa Mercy Voyage sa tugaw nga barko sa maong gidaghanon 185 niini kay taga Sugbo. Pag-abot nila sa Sugbo, gi-quarantine na usab sila og 14 ka adlaw sa dili pa sila tugutan nga makauli sa ilang lungsod o syudad sa probinsya. Gi-swab test usab sila diin nahibaw-an nga 17 kanila positibo di ay sa COVID-19. Alang sa balita sa Sugbo, kini si Sheila Gravines.